Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Mga igsoon, ianata sa atong Domingo sa Santissima Trinidad, the Holy Trinity Sunday. Gipahinomduman kita sa atong pinakasentro sa atong pagtuo nga Katoliko, nga nagtuo ta nga dunay usa ka Dios og tulo ka personas, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Usa sa pagka-Dios, tulo sa ilang pagka-persona. Dili ni siya daling masabtan, pero pwede natong tuuhan. Lingay mong tupad, ina tuo ka? Ay nalagsabta, tuuhi na lang. Ay, lisod magsabton, pero makuha nato ang iyang basic nga pagsabot nga gipadayag sa Dios ang iyang misteryo sa iyang pagka-Dios, pinaagi ni Kristo. Atong yampo nga ang tibok kalibutan makanunayon sa pagsunod sa pagtulunan sa atong Holy Trinity, og ato unta kining mapuy-an sa atong kinabuhi og mapaambit ngadtos uban. Ang ato sang mga benefactors and donors nagsigig palit natog slots, nagsigig tabang sa atong panginahanglan, buuan unta sila sa atong Santissima Trinidad sa tanang mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinomdom og paghinulsol sa atong mga sala. Kaluhian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, Dios nga Amahan, nga sa pagpadala sa pulong sa kamatuoran o sa Espiritu sa kasantos nganhi sa kalibutan, mipadayag ka kanamong mga tao sa imong katingalahang nga misteryo, ihatag kanamo dinhi sa among pagpadayag sa matuod nga pagtuo ang pag-ila sa himaya sa tunhay nga Trinidad ug pagsimba sa iyang kahiusa diha sa gahom sa iyang kahalangdon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon sa katawhan, pakisayod kamo karon bahin sa panahon nga nangagi sa wala pa kamo mga tao, ug sa panahon sukad buhata sa Dios ang tao, o pangutana sa tibuok kalibutan, kung sukad masukad may dako bang butang nga nahitabo, ug ikabalita nga sama niini. May katawhan ba nga nakabati sa tingog sa usa ka Dios nga misulti gikan sa taliwala sa kalayo, ingon sa inyong nadungog, ug buhi pa ba gihapon sila? May Dios ba nga misulay pagkuha og katawhan gikan sa usa ka nasod, aron maiyang katawhan sama sa gibuhat sa Ginoo nga inyong Dios? Gikuha kamo niya sa Ehipto. Nasaksihan ninyo ang iyang gahom sa dihang gisilutan niya ang Ehipto, pinaagi sa mga katalagman nga makalilisang ug mga milagro. Busa hibaw-i ninyo niining adlawa ug itanom kini sa inyong kasing-kasing nga ang Ginoo maoray Dios sa langit ug sa yuta. Busa tumana ang iyang mga balaod ug kasuguan nga gisugo ko kaninyo niining adlawa, aron nga walay daotang mahitabo kaninyo ug sa inyong mga anak, ug mabuhi kamog dugay sa yuta nga iyang gihatag kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan ang nasud nga gipili sa Ginoo, nga iyang kaugalingon. Bulahan ang nasud nga gipili sa matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto ug matarong, sa kayo sa Ginoo puno ang yuta. Pinagi sa pulong sa Ginoo
Gibuhat niya ang mga langit, pinagi sa ginhawa sa iyang baba, ang tanan nilang kagahuman. Kay misulti siya o kini mahimo, misugo siya o kini mibarog. Tanawa ang mga mata sa Ginoo, gatanaw nga na kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaluoy, aron pagbalingkawas kanila sa kamatayon, upag amping kanila bisan pa sa gutom. Ang atong kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang atong hinabang ug atong panalipod. Ang imong kaluoy o Ginoo namo nga nagabutang sa among paglaom diha kanimo. Bulahan ang nasud nga gipili sa Ginoo, nga iyang kaugalingon. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Kay ang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo, dili maghimo kaninyong ulipon aron mahadlok kamo. Hinunoa ang maong Espiritu maghimo kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod niini, makasangpit na kita sa Dios sa pag-ingon, Amahan ko, makighiusa ang maong Espiritu sa atong Espiritu, ug magmatuod nga mga anak na kita sa Dios. Ug sanglit mga anak naman kita niya, makapanag-iya kita sa mga panalangin, nga gitagana sa Dios sa iyang katawhan. Dugang paniana, mahimo kitang mga isig kamanununod ni Kristo, sa tanan nga gitagana sa Dios kang Kristo, kay kun makigambit kita sa iyang mga pag-antos, makaambit usab kita sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea didto sa bungtod nga paadtuan kanila ni Hesus. Og sa ilang pagkakita kaniya gisimba nila siya bisan tuod may pipila kanila nga nagduha-duha. Miduol si Hesus og miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta, busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug himua sila nga akong mga tinun-an ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Og hinumdumi ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Usa sa atong mga basic desires o mga efforts nga ato gyung gustong makabot aning kinabuhia kana gyung kahiusa, unity. Hakay hibaw man ta nga kun magkahiusa na ta, mosunod dayon ang kalipay, kalinaw o kauswagan. Lingiyay mong tupad na nagkahiusa na mo sa inyong balay. Nako no. Nya kining maong pangandoy nga magkahiusa ta, bunga ni sa atong pagkalarawan o kasamahan sa Ginoo. Diba? We are created in the image and likeness of God because God Himself nagkahiusa sila. Maunay ilang nature, usa pero tulo. Nya mao na mo hatag nato og gitawag og model sa pagpuyo sa kinabuhi. Makabot ang kahiusa basta ma-connected ta sa tulusad ka persona sa Ginoo. Mo bitang ningon si Kristo, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pasabot i-connect sila sa tulo ka personas. Mo nakitang tanan, pulos kita gibunyagan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Connected na ta. Ang problema lang, dili ba nato putlon ang atong koneksyon? Pwede magputlon para gud ang atong telepono, pwede man na nato ipaputol. Kanang koneksyon nato sa Beco, pwede man ipaputol. Ang atong koneksyon sa MCWD, pwede sad putlon. Gay kaduhang lingi sa imong tupad ing na wap maputol imong koneksyon. Wa. Oh, naiuban nga putol na. Nga karon atong tan-awon ang unsaon nato pag-connect ngadto sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Basic lang para makakuanta. Diri sa unang pagbasa gipahinumduman ang mga Israelita nga kining atong Dios purti gyud kagamhanan, purti ka mahigugmaon, purti sad siya ka maalagaron. Nya sa atong ikaduhang pagbasa gipahinumduman sad ta nga kining maong Ginoo pinaagi sa Espiritu Santo ang ikatulong persona mihimo nato nga iyang mga anak. Oh, kanindot no? Nakuha na mo? Gamhanan kay natong Ginoo, nagsigi ni siya atiman nato, nya gihimo pagita niyang mga anak og banununod sa iyang gingharian. Nya si Kristo ang ikaduhang persona misulti gyud, ako diri sa ebanghelyo, ako magauban
kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa panahon. So kanisang Ginoo, sige ginigkuyog nato. Nya kung mao ni ang sitwasyon, unsa pa may atong gikinahanglan, wala ka nang hahanapin pa. Di ba? Pero ang problema, wa ba nato putla ang atong koneksyon. Mao nang gipahinomduman sa tas tubag nato sa Salmo nga nag-ingon, bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Bulahan ang Israel gihimong bulahan sa Ginoo, pero sad to say ilang giputol ang ilang koneksyon sa Ginoo, maotong nagkinahanglan na sa tag Mesiyas. Niabot si Kristo, bulahan ang tanan nga mga Kristiyanos, pero sad to say daghang Kristiyanos ang nagantos tungod kay giputol na sad nato ang atong koneksyon ngadto ni Kristo. Nakaron, unsa may atong dapat hinumduman, ang Amahan gitawag na siya Creator, siya ang magbubuhat. Kung atong higugmaon ang creation, atong i-preserve ang creation, magamay ug madako, basta created by God, atong i-preserve, connected ta sa Amahan. Mao na si St. Francis of Assisi kuno, dito mo patay og lamok, hasta kanang utitod, di siya mo patay. Kay part na sa creation. Bitaw nga kung ang lamok mupaak niya, iyang papaakon. Ana. Ang mga utitod kung mudogok, iyang saburan o pagkaon. Pero ako mura mag-ako tong ipangpatay. Bahala na unsaon na pagsabot, no? Ang ikaduha, ang anak, ang second person, gitawag siya og Savior. Salvation ang iyang gihatag. So, kaluwasan sa kalag. Muna siya nagpapas sa atong mga sala. Unya, ang Espiritu Santo, the third person, sanctification. Ang pagsantos nato pinaagi sa sakramento, mga sakramento sa simbahan. Ana, sige, i-check ko no ang imong kinabuhi karon. Connected pa ba ka sa creation? O imong giguba ang creation? Connected pa ba ka sa aktiba ang kaluwasan? Imong kalag, wa ba magpadong sa impyerno? Nya katapusan, balaan bang imong kinabuhi? Aktibo ba ang sakramento sa imong kinabuhi? Okay, atong testingag check. Kaning akong pag-misa karon, di adire. Unsa man ni? Makaayo ni sa creation o makadaot? Check. Connected sa Amahan. Makahatag ba ni kaluwasan o kadaotan? Check yapon. Makapabalaan ba ni o makapasatanas? Check. Di sa to pa, kining akong pagbarog, pagmisa, padayonon ko ni. Kanang inyong pagsimba, unsa man na? Makaayos creation? Check. Makahatag og kaluwasan? Check. Sa tong usa, makapasantos? Makapabalaan? Check. Di padayon na ang pagsimba. Sige, aritas laing buhat. Kanang pagsigig libak, manglibak ka ba? Makaayo na sa creation? Okay, masakitan man ang tao, di nadaot ng creation. Part ba yas creation ang tao? So wrong. Makapabalaan, makahatag ba nagkaluwasan sa kalag? Wrong yapon. Makapabalaan ba nas kinabuhi? Wrong. Ayaw na panglibak.
Kanang pagpuyo-puyo, puyo-puyo. Ang sama na, makatabang ba nas creation? Makatabang, oy kay matao man ang bata. Oh, check. Di ba? Check na kay makaayo man nas creation. Onya, makaluwas nagkalag. Wrong. Kay na may sala. Makapabalaan na. Wa may sakramento, dili ka pabalaan. Wrong. Usaray check, duha ang wrong. Wrong na tanan. Kay nagkausa man ang Espiritu Santo, ang Amahan o ang Anak, naalay usa na nga maputol, putol na tanan. Kamao na mo check. Kamao na mo? Sige, aritas kinagamyan. Kanang mo kiskis kas kilay. Nya imong badlisan. Ang sama na, naka-preserve na creation o nakadaot? Wrong. Nya, luwas na. Nakahatag nagkaluwasan sa imong kalag. Wa, kay nahimo sagkang masinahon. Wrong. Nya, makapabalaan ka na nimo. Di sad o wrong. So pasabot, ayaw na buhata. Kana, gamay kayo na buhata. Kanang pagpangutang, kanang mangutang ka. Ang sama na, mangutang ba? Ewan na kay kwarta. Makaayo na sa creation. Makaayo, kay makakaon man ka. Check. Ana. O niya, makapawagtang na sa sala, makaluwas na. Oy, kasagaran, mag-away, inighumas, utang, wrong. Makapabalaan na. Oy, mamakak ka usahay, pati mo ka pamakak, wrong. Ayaw pangutang. Kung sa may gustos Ginoo, pangayo. Pangayo. Kanang same-sex union, kanang same-sex ba? Kanang pulos babae, pulos lalaki, magdog, magbinyuay, makapapreserve na sa makapahatag nagkaayuhan sa creation. Dili kay wa may mataong bata. Wrong. Onya, makapaluwas na sa kalag. Dili kay sala sad na. Wrong. Onya, makapabalaan na. Di gyapon kay wa may sakramento. Wrong gyapon. So ayaw na siya. Sayon ra kay check no. Sige, lingay mong tupad ing na mustaman connected ka sa Holy Trinity. Ing na ba? Na connected ka? Kaning pagpalit og slot, unsa man na? Pagpalit og slot ato kuno i-check. Unsa man na? Makapaayo na sa creation. Check. Makaluwas na, makaluwas. Siyempre, luwas, check. Onya, makapabalaan na. Kapabalaan, check. O sige yung palit og slot. Gani, sa atong sitiyo, nanatay nabuhat na sang laing tulo kabalay. Katapusan na lang ni. Ako lang niyang i-explain anong katapusan na ni. Sige, atong tanawon, ikapila ning balay. Ika-87. Mauna ang before niya after ano na siya ika-88 mo na before niya ang after pupariha raman so basi gubaon gitong primero tingali ika-89 mo na ang before kana anon gubaon ginagnaw niya after di ba na sila'y creation. Luwas. So mo na ato sang katapusan kay among gisubay-subay ang sitiyo dili ra to paghimog balay, pagtabang pudto sa mga kadtong mga nanginahanglan, tanan yung mga kabos, hatag tag bugas, hatag tag assistance, purting daghana na nanguha diya. Kun ato yung istriktuhog subay gikas pag-approve sa sitiyo, more than na ang atong na-spend. So mautoy sitiyo part 1. Ambot og naabay sitiyo part 2, kutob lagdak sa 89 kabalay, pero
daghan kay mga balay or mga pamilya atong nahatagag bugas, nahatagan og ayuda para sa pagpa-ospital hasta pa sa ilang mga kanini ang pag ginagmayng pangayo. Gawas anang mga balay nga atong gipangayo tag sa kabalay gyud, daghan sa tag mga balay nga gipanghatagan lang og atop, bongbong, salogra ang atong gitayo. Niyara na dinis mga kilid-kilid. So atong i-declare nga hurot na nato gasto ang atong sitiyo katong part 1. Maghimo lang niya tag sitiyo nga part 2. Atong pakpakan ang tanan nga nipalit og sitiyo. Salamat kaayo. Mao na siya. Nya ang ato sad nga slots, ang atong SBF DAG, San Vicente Ferrers Daily Abundant Graces, nahalina na sa tag 22,549 ka slots, naapay 37,451 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nya naa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, nakadawat na po tag 33 ka challenge as of yesterday. Nya para ni sa atong kumbinto, kanang kumbinto nato human-human na pero daghan patag bayron noon sa contractors og mahurot nig palit makabayad-bayad gitas tanan. So mo na akong hangyo, sige lang itagpalit kay makapahiusan ni nato sa Ginoo sa Santissima Trinidad. Nya ngato sang Mother Mary's Healing and Deliverance MMHD para dito sa atong kapilinya di Fatima na natayhalin nga 656 ka slots as of yesterday, napay 5,344 ka slots nga available, tag 1,000 pesos per slot. Ang akong hangyo nato, kamong wapa kapalit, lingay mong tupad, ingna wapa kapalit. Kamong wapa kapalit og MMHD kay 600 pa man ni 56. Nato pa daghan pang wa kapalit. Karong buwan sa Mayo gikan karon hangtod karong May 31, month of Mama Mary, paningkamutan natong makapalit tag usa ka slot. Kutob lang sa gustong mo palit. Og sa atong paghimo niini, mo sakripisyo ta. Sacrifice. Doon natay atong biyaan aron makapalit. So haron mahurot ni nato. Unya ang ato sang DSAP, atong DSAP open pa, niabot na sa 196 ka slots ang atong nadawat katong tag 500 pesos, 500,000 pesos with 25% interest per annum. So atong pakpakan ang tanan nga namalit na tog slots. Praise the Lord. Nahiusa na mo sa Holy Trinity. Nya ang ato sad nga YouTube, suportahin ni kanunay kay doon na sa ni siya i-share nato for the month of April 2024, last month, nadawat na nato ang monetization share nato niabot og 149,000 pesos. Pakpakan nato ang YouTube. Katus ang atong gihimo nga special love offering last Sunday para atong itabang sa katong himuonong katedral dito sa kaning Palawan. Giawhag ta atong Bishop Palma, nang waman ta to, nang ulikta, niabot po to ang atong actual collection og 60,618 pesos and 75 centavos. Pakpakan na to ang nanghatag. Niya kay muramag maikog tang murimit ani nga bungkig-bungkig ato na lang gisirado, gipun-an natog 39,381 and 25, nasiradong 100,000 pesos ang atong i-contribute dito. Salamat kayo. Praise the Lord. Kaning tanan nga akong gisgutan ug atong gibuhat, mauni ang buhat sa Ginoo. Preserving creation, saving creation, especially kita mga tao, and sanctifying creation, labi na gyud kitang mga tao.
Himuon tang kabahin sa kabalaan sa kasanto sa Ginoo. Ug ato ning buhaton kanunay, mahunong gining tanang kamatay, tanang gubat, tanang kadaot. Tosang pasalamatan ang Ginoo nga mihatag na tug-ulan, nya dili kayo kusog ang hangin sa bagyo nga niagi. Basa-basa pa atong grounds, no? Minaot unta nga duna nagyoy mga regular nga ulan ihatag nato. Pero makita sa Ginoo ang atong kasinsiro isip mga anak niya kung kita sad magsigi og function connected sa Creator, sa Savior o sa Sanctifier nga mao ang Holy Spirit. Katapusang lingi sa imong tupad na gusto ko connected ta kanunay. Sige, manindog na ta katong connected sa Holy Trinity. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, ning saka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ang atong Ginoo nagpadayag sa iyang dakong gugma kanato diha sa tulo ka personas, busa masaligon kita nga mudangop pinaagi sa pag-ingon, hiusaha kami Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang simbahan pinaagi sa iyang kamanggiluyon, magpadayag ngadto sa tanan sa gugma sa Amahan alang sa Anak diha sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang tanang Kristiyanos maghiusa aron ang ilang kahiusahan mopadayag sa hingpit nga katilingban sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang atong nasudnong pangagamhanan mopakitag pagtagad sa tanang lungsuranon, ilabi na sa minorya nga lahig kultura, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga pinaagi sa ilang pag-atiman sa usag-usa, ang atong Kristohanong katilingban, mamahimong tataw nga ilhanan sa gugma sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang mga nangamatay makaambit na ni anang walay katapusang pag-inambitay sa gugma tali sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo.
Makagagahom ug maluluyon nga Dios, dawata kining among mga pagampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimayan sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusulanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Santo sa Ginoong Dios namo, pinaagi sa pagsangpit sa imong ngalan kining mga halad sa among pag-alagad og pinaagi niini himua kami nga tunhay gayod nga gasa alang kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matar. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw uban sa imong anak ug sa Espiritu Santo maoy usa ka Dios, usa ka Ginoo, dili sa kausa sa persona kundi sa Trinidad sa usa ka kinaiya. Kaya ang gituuhan gud namo mahitungod sa imong himaya nga gipadayag nimo, mausab ang gituuhan namo mahitungod sa imong anak ug sa walay kalainan mahitungod sa Espiritu Santo, aron sa pagpahayag namo sa matuod ug way kinutubang pagka-Dios. Simbaho namo ang tulo kada kalain-laing persona ug ang kausa sa ilang kinaiya ug ang kasama sa ilang kahalangdon. Kini ang gidaig sa mga anghel ug mga arkanghel, ingon man sa mga kirubin ug mga serapin nga sa walay hunong nagatuaw matag adlaw sa usa ka tingog sa ilang pag-ingon.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi og ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan.
Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace.
Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay kalawat kanimo, apani pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, makaayo unta namo sa lawas o kalag Ginoong Dios namo ang pagdawat niining sakramento o ang pag-ila sa Santissima Trinidad o sa ulusahong kahiusa sa tagsa-tagsa ka persona. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kahiusa. Nya magpabilin ra ni siya kon ato gyong i-connect ang atong kaugalingon, ipahiuyon ngadto sa Amahan ang Creator, ngadto sa Anak ang Savior, ug ngadto sa Espiritu Santo ang Sanctifier. Salamat kay ninyong tanan. So karon atong tawagon ang mga bata nga atong hatagag special blessing. Mga children, arimos atubangan, 10 years old paubos. Katong gustong ma-blessingan. Nya atong pasalamatan ang atong mga mialagad karong misaha, ang atong mga PIMAG, ang atong Eucharistic Lay Ministers, ato mga lector, salmista, mga usherates, atong love offering assistants, ang atong
choir, ang San Vicente Choir, nga atong mga IT, o ang nihimo sa formal offerings karon pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, si Mr. Rosili and Mrs. Dennis Tayong and family o sa Bohol family. Masipang pakpak kanilang tanan. Karon atong i-extend ang atong mga kamot ngadto sa atong mga bata. Ato silang tagaan og panalangin. Langit nung Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadayeg kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos. Gibendisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahigugmaon kining kabataan og bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam og sa panuigon og sa kusog diha sa imong presensya og sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal og nagalima kanila, ilabi na gayud ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo Amahan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ngadji ta Amahan namo maghimaya og himaya sa Amahan. Amahan namo ana sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. San Vicente Ferrer, iampo mo kami. tagaan na tog masipang pakpak ang ato mga children. Sige, lakaw na mo mga children. So, atong pasalamat sad sa sigig sa namalit og slot. So ako mo hangyoon pamalit pa mo og slot. Labi na gyud sa MMHD tag 1,000 para ni Mama Mary sa Kapilinya. So karong buwan na atong suwayan. Kamong wa pa kapalit, atong suwayag palit og usa lang ka slot sa MMHD nya sa SBF Dagsad. Karon atong i-report ninyo ang atong financial report for the month of April 2024. Ang atong beginning balance 6,085,509 pesos and 91 centavos. Ang atong total cash receipts for the month of April is 11,751,621 pesos and 83 centavos. Atong total expenses for the month of April is 14,721,108 pesos and 30 centavos. Ang atong ending balance as of April 30 is 3,116,023 pesos and 44 centavos. Atong pakpakan, atong kaugalingon. Salamat kayo. Karong Sabado, Abril 1, Hunyo 1, mo'y atong pagtapos sa atong Flores de Mayo na atay Children's Congress magsugod sa alas 4 kadlawon hangtod sa alas 11 buntag. So naiparid mga alas 5 Sabado, nya alas 6 ni atay misa dinhi na sa First Communion
Yan ay mga quiz ball, na idua-dua, pagpanghatag og mga school supplies sa atong mga kabataan. Ngayon ni kahapon, alas 3 sa hapon, mao ang atong motorcade sa atong Santa Cruzan, kuyog sa atong mga sagala, gikan sa lain-laing mga kapilya. Ngayon uli dire, na atay misa sa alas 6 sa gabi, niya na dayoy presentation sa atong mga sagala, kung nag-contest gamay, declaration of winners, niya manguli dayon. Kining tanan atong gibuhat pagpalambo sa atong debosyon ni Maria o sa kahiusa isip parokya. Mugasto tani og mga dool-dool around mga 800,000 pesos. Murag kapoy naman sigig pangulikta, sigig slot-slot, na naman tayo duha ka slots. Ang ako na lang ani, kinsa na lang ninyo ang gustong mutabang, ihatag lang sa opisina. Either in kind, na kinahanglan tag mga notebooks para man sa elementary, notebook, lapis, ballpen, Crayola, na magamit sa school supplies sa elementary. Mga 1,500 kabata ang atong tagaan. So, kinsa ninyo diha. Pero guwa sad gani, relax lang. Don't worry. Be happy. Di ba? Pero kanindot. Tono lang diri sa atong opisina. Manindog na ta. Atong i-recite ang atong motto sa pagsimba. Ready? Go. And the best activity to participate is the Holy Eucharist. Masipang pakpak sa atong mga kaugalingon, labi na sa atong parents, sa atong mga children. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausap kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.